Drag racing event nga gipaygayon sa Crocodile Park sa Davao City gisaway human matud pa wala nasunod ang health protocol. Ani ang detalye. Mao kini ang mahulagway nga kuha sa usa ka netizen atol sa gipaygayong car racing event sa Crocodile Park sa Davao City niadtong Domingo. Makita nga wala nasunod ang social distancing. Dunay wala gamas ug duna pay mga bata ug baby. Sa post sa netizen nga si Anthony Tesoro, iyang gikwestiyon ngano natigayon ang event nga gasaka pa man ang kaso sa COVID-19 sa syudad. Dunay pulis sa event, butang nga buot pa imbestigahan sa DCPO nganong wala ni gipang badlong ang mga tao. Gitahasa na nato ang City Investigation Management Detective Unit no nga magpahigayon og pag-imbestiga sa kanang reported nga incident sa Croc Park aron masusi unsa jud ang panghitabo o maano na to atong ipa-explain kung kinsa man ang mga lapses sa mga personnel. Pero giawhag usab sa kapulisan ang katawhan nga mahimong disiplinado, dunay pulisman o wala. Ang social distancing sa mass gathering no dapat gina-observe ni siya with or without ang otoridad, ang inyuhang kapulisan. Kamo mismo, kita mismo magbantay. Sa gipadalang text message ni Mayor Inday Sara Duterte, nananghid kuno ang mga organizer kaniya nga ipahigayon ang event. Gani, duna pa'y mga coordination meeting, apan wala kuno matuman. Tungod ni ana, dili na kuno tugutan sa mayor ang susamang mass gathering event kay dili mo sunod ang mga tao sa health reminders. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.